Mga kaigsunan, may hapon ka na to. Ako si Brother John, usa ka lay minister sa Libertad Santo Niño Shrine, sakop sa Butuan City, sa Agusan del Norte. Mga kaigsunan, ang atong pagaisgutan karon mao ang topic nga Christ the King, ang Kristong Hari, si Ginoong Jesucristo mao gyud atong hari. Di ba mga igsoon? So kung dawaton na to si Ginoong Jesucristo nga mao atong hari, og matong bugtong mangluluwas og bugtong nga Dios, walay sapayan nga kita dili halayo sa kaluwasan. Amen. So, mga kaigsunan, sa dili pa ta magsugod sa mga atong topic, pasalamatan ako ang maong mga views ni ini. O ginawatan ako mo subscribe mo. Daghang salamat aron sa sunod ako nga mga video maka follow mo. Daghang salamat mga igsoon. Sugdan nato mga igsoon ang maong biblical proofs sa pagkahari ni Ginoong Jesucristo. Una mga igsoon, sumala sa Genesis 49, versikulo 9 ngadto sa 10 nagaingon atong basahon mga igsoon. Si Judas sama sa itoy nga leyon. Patyo niya ang iyang tukbunon. Ug unya mopauli siya sa iyang taguanan. Si Judas sama sa leyon, manghuyatid og unya mohigda og walay makapanghasag pagsamo kaniya. Nagkupot siya sa harianong sitro og sipitan niya sa iyang mga tiil. Huptan niya ang iyang gahom hangtod moabot ang tinuod nga tag-iya niini aron maghari sa tanang katawhan. So klaro, huptan sa maong Huda, sa maong leyon nga ito'y sa Huda, hangtod sa moabot ang maong maghari sa tibuok katawhan sa Ginoo. Karon kinsa man ning maghari sa tibuok katawhan sa Ginoo? Nahigsuon sa balaang kasulatan yapon. Walay lain mo atong Ginoong Hesus. Naa sa Revelation chapter 5 verse 5 sa gipadayag chapter 5 verse 5 atong basahon mga igsoon. Atong basahon mga igsoon sa naa sa Revelation chapter 5 verse 5. Nagaingon mga igsoon, unya usa sa mga pangulo miingon kanako, ayaw paghilak kay ang leyon sa banay ni Huda, ang gamhanang kaliwat ni David, midaog og makatangtang siya sa pito ka selyo og makabukhad sa nilukot nga basahon. So naigahom nga makabukhad sa nilukot nga basahon ang maong leyon, og mao kini siya si Ginoong Jesucristo ang nating karnero. Mga kaigsuunan, nini nga mga latid sa balaang kasulatan, lig-on yu kayo gikan sa daang tugod hangtod sa bagong kasabutan nga gisgutan na gid ang pagkahari ni Jesus. Una nga dawato na to ang iyang pagkahari, puy-an na to ang iyang pagkahari, papuy-on na to siya sa atong kinabuhi. Og dugang pananamigsoon matud pa sa Isaiah 9 versikulo 6 atong basahon kung unsa ni ang maong hari, ang iyahang titulo nga gipanghuptan. Isaiah 9:6. Basahon na to mga igsoon sa Isaiah 9 versikulo 6 nagaingon. Nataw alang kanato ang usa ka bata, ihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, og siya ang magmando sa tanan. Nganlan siya og maalamong magtatambag. Diyos nga gamhanan, amahan sa kahangturan, prinsipi sa pakigdait. Hiyaw mo na. Kining maong bata nga usa ka lalaki, mao kini si Jesus, nga mao ang gitawag nato nga Diyos nga gamhanan ug amahan sa tanang amahan ug prinsipe sa pagkigdait. So hari sa pagkigdait, prinsipe. So usa day ni ka Diyos,
nga angay nato alagaran kining maong hari nga si Kristo, ang Kristong hari nga angay nato puy-an sa atong kinabuhi aron kita dili halayo sa gingharian sa Ginoo nga mao ang iyahang trono. Mga kaigsuonan, dugang paniana sumala sa pulong usab ni propeta Daniel nga kining maong hari nga mao si Jesus magtukod gini siya gingharian sa kalibutan. Basahon nato sa Daniel 2 versikulo 44. Mga kaigsunan, atong basahon ang maong teksto sa Daniel 2 versikulo 44. Sa panahon ni ining haria, ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag, og ang iyang gahom dili maagaw sa laing katawan. Dugmokon niya kining mga gingharian og kini maoy ilang katapusan. Og kining maong gingharian mubarog hangtod sa kahangturan. So panahon sa mga hari, ang Dios gayud mismo maoy magtukod siyang gingharian dinis kalibutan. So kining si Kristo nga maong hari, siya gayud ang mugtukod sa iyang gingharian ining kalibutan. Mao na mga igsuon, ang Ginoo naagi mga propesiya nga motukod gayud siya og gingharian diri sa kalibutan. Unsa man nga gingharian? Mao ni ang gingharian sa iyang katawhan nga mao ang simbahan. Magtukod si Kristong hari og iyang simbahan diri sa Mateo 16 versikulo 18. Basahon nato mga igsoon. Yara mga igsoon atong basahon. Busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, gibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Og bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Tukuron niya ang simbahan. Sumala sa Daniel 2:44, ang iyang gingharian nga tukuron sa kalibutan mao ang simbahan. Kita nga katawhan mao ang iyang gitukod. Mao ang iyang gingharian, og ang gingharian nga iyang gitukod mao iyang katawhan nga kita. Mga kaigsuonan, sumala sa kasaysayan ang maong gingharian niyang gitukod mao gayud ang Catholic Church. Sumala sa Greuler Encyclopedia Volume 5 page 106 nga si Jesus gayud mao'y founder nga mao'y nagtukod sa simbahang Katoliko. Dugang ana mga igsoon, nagisgot pa gayud ang maong balaang kasulatan may tungod sa iyang pagkahari diri sa Lucas 1:32 ngadto sa 33. Basahon nato mga igsoon. Lucas 1:32 ngadto sa 33. Basahon nato mga igsoon. Lucas 1:32 ngadto sa 33. Nagaingon, mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang kagikan nga si David. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan og dili gayud matapos ang iyang gingharian. So, magkaigsunan nindot kayo kay ang iyahang pagkahari dili gayud matapos hangtod sa kahangturan. Ang pagkahari sa atong Ginoong Hesukristo, anak sa Dios, tawgon siya halangdon, tawgon siya sa halangdong Dios nga hari, anak sa Dios, tawgon siya nga anak sa halangdong Dios nga mao si Kristo. O ang iyang pagkahari dili gayud matapos hangtod sa kahangturan. Og dugang ba niya na mga igsuon, gilatid na pud sa maong kasulatan sa balaan nga Biblia nagaingon diri sa Juan 12 versikulo 14 ngadto 15.
Juan 12, 14 ngadto 15. Ang iyang pagkahari mga igsoon dinhi gi-welcome gid siya. Mao ni gitawag nato ang madaogon nga pagsudi sa Jerusalem. Pasahon na ito mga igsoon sa Juan 12 versikulo 14 ngadto 15. Si Jesus mikuha og nating asno o mikabayo niini sumala sa giingon sa kasulatan. Ayaw kahadlok siyudad sa Sion, ania ang imong hari. Nagkabayo sa usa ka nating asno. So ang hari mga igsoon nagkabayo sa usa ka nating asno o gi-welcome gid ni siya dinhi didto sa Jerusalem. O gi-welcome po nato siya dinhi sa atong kinabuhi. Sama sa pag-welcome kaniadto. Mo na nga i-welcome nato si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi, isip atong Dios ug hari. Dawato nato sa atong kinabuhi nga si Ginoong Hesukristo mao gayud ang matuo nga atong hari. Amen mga kaigsunan. Og dugang pa na mga kaigsuon dinhi sa Juan 19 versikulo 19 ngadto sa 20 atong basahon. Juan 19 ngadto sa 20 nagaingon. Nagsulat si Pilato og pahibalo og gipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini, Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudyo. Daghan ang mga Hudyo nga nakabasa niini kay ang dapit diin gilangsang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo ug sa Latin. So gisulat gayon ni Poncio Pilato nga si Jesus hari gayud sa mga Hudiyo. So ang paghari ni Jesus dili malimod ug dili gayud nato madinay nga ang pagsaulog sa Kristong hari nakalatid yun sa balaang kasulatan. Gani gipamatud-an gini siya sa Biblia. Muna nga ato gina siyang dawaton i-welcome ang iyang paghari sa atong kinabuhi. Mao na mga kaigsunan kining pagkahari sa atong Ginoo naghatag gini siya og nindot kay nga kaasuyan sa atong kinabuhi. Nganuman sa iyang pagkahari gipadayag gid niya ang mao nga duha ka paagi, duha ka virtue, mao ang pagigugma o pagtabang sa atong sikataw. Una, higugmao na to ang Ginoo nga atong Dios sa tibok natong una-una, tibok natong kasing-kasing, tibok kalag, ug tibok natong salabutan aron mausa gid ang ato ang pag-alagad sa Ginoo. Ikaduha, higugmao na to atong sikataw sama sa paghigugma sa atong kaugalingon. Mao ni gitudlo sa atong hari nga si Ginoong Hesus. Tabangan sab nato ang mga tawo nga nagginanglag tabang sa ato. Katong mga tawo nga tabanganon gid kaayo. Mao na nga ang kining atong Ginoo nindot ang iyang pagkahari kay nagtudlo gid siya may tungod sa kaangayan ug hustisya aron sa paghigugma nato sa matag usa. Nindot niyang pagkahari kay dili siya ingon nga hari nga hari-harion, kundi dili hari gid nga nagpadayag sa kamatuoran ug gugma. Mao na mga igsoon nga ang pagkahari ni Jesus sumala sa Mateo 6 versikulo 10 nga maghari gid siya sa langit ug sa yuta. Basahon nato mga kaigsunan Mateo 6:10. Mateo kapitulo 6 bersikulo 10 nagaingon. Maghari ka kanamo og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta sama sa gituman kini didto sa langit. Kanindot mga igsoon ang paghari sa Ginoo sa langit ug sa yuta. Ugali man ang ebanghelyo kaganihan nagisgot man sa paghari sa atong Ginoo sa pagbalik niya sa kalibutan. Lainon gayud niya ang karnero ug ang kanding. Ang kanding siyang wala, ang karnero siyang tuo. Ang mga karnero mao ang mga iyang ginsakupan nga nagtuman og matarong, nagbuhat og matarong, nagkinabuhi nga matarong. Pinasikat siyang kabubuton. Mao na mga kaigsunan nga nindot kayo ug ligdong ang atong pag-alagad sa Ginoo kay ang iyang pagkahari tinuod jud. Dili jud ka usa ka bakak. Mao na nga
atong palagahan ang pag-alagad nato sa Ginoo, ikansing-kasing nato ikinabuhi. Muna mga kaigsunan nga importante, dawato na to ang iyong pagkahari. Ug maura na di ako to maigsuon o magpasalamaton ako nga naghatag niining video aron usab kamo malamdagan sa mong pagkahari sa atong Ginoo. Daghang salamat mga kaigsuonan o God bless you kanatong tanan. God is good all the time.